our channel! Kami ay ang Biga Vibes! So guys, watch out mo sa among kuano, i-upload na mo na mga kabuang diri sa YouTube channel and also to our, sa mga Facebook. I-click niyo ang Ria's video o gawas ang among mga kabuang. Every Saturday ni siya ug Sunday mahitabo. And don't forget to subscribe, like, and share. And also guys, you'll see all of our upcoming video. So, katawanan kayo. Oh my gosh. So don't forget to comment down below kung ano ang mga suggested reaction sa among video. We also do prank, so Watch out. Gidalit kaninyo sa DYAB. Nangaslong na payo. Uy, diaper la. Ato sa na to si Kwanday. Si Lolita? Si Lolita. Tala, Nani kicks dito nga. Kita ba yun? Kay manguan tala day. Kaya ang laki ba yun? Uy, sumani si Perla. Uy, bayot. Uy, Day! Day! Ang Day, day, paano bagong laki Day? sa barangay, Day. Wikat ba ninyo? Uy, Dali na ba? Uy, dali na ba? Dali na ba? Dali na ba? Kuan? siya na laki ako ina. Di maning Ay, jimahan. gwapo kayo dito, Day. Burikat day. Isa na laki Virgin ako. ba yung ka day? Tala na, dito tala na. Yun tala na. Sige, wala na sa mga kumakaayos. Day, Day, yung mga burikat na ba niya? Sabi na. Maunahan, taong wala. Sabi na ako. Agad naman ang anak ni Kwanday. Kisa na ina. Bagong naabot. Uy, balak! Anak sa kapitan! Uy, maragi ka na siya gawas, Day. Ba, Day, makayo, Day. Ang eskwela man ako ni Polo. Alam mo ba, Day? Isang laki yung kapangita. Kita ka sa cakes, baby. Sige, bukaro ko na dito sa doyanan din. Inis na nilaki, ang buti isang punso pilatuhan na. Uy, gwapo kayo. Taga-dipulog daw to siya. Kato si Kuan, si Ploys. Isa man na Siya siya. wala siya. Uy, shot lang yan. Mga buwangan lang. eh, Marag wala. Kato nagikuhan sa among leader. Day? Katong hapon Day! ko mamatay daw. Day! Turaday! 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 Isa man ako. Anak ka na. Day, kanang cakes lagi dira tayo. Hindi ko kamaot ba anak? Napunis siya. Oh, tara. Uy, makauno. Akin ka na lang, akin ka na lang. 5-1 na. Kuan day, dili day, dili day. Ayun, number ng tima, 5-1 to. Shit, Dayon, 2-1-5. Bayutan na naman. Hindi ka ba lumapatanap yun? Dayon, Sira 1-2-5. kayong mga dati. Piso ra dito. O 5-1-2. Pila naman na? Piso ra dito. Piso ra dito. Wala pa isa. Combination sa 5-1-2B. Sa mandala nito kay na 500 day. Sige, sige. 2-5-1 na. Madawag na dyan ka, Day. Alam ko yun. Piso na lang ipasan ko. Good luck, daog ni ugma. Bantay mga ayo mo. Paula, kaya Day. 5 rin yung patay. Pila ko madaog ni. Akin ka na lang, akin ka na lang. Ang dinadasal sa Wow, ha? Bayot, kita mo yung nanawag yun. Kinsa may nakauna sa cakes. Di ba siya? Dapat kita mo yung ipauna day kay. Kabalo biya ka tayo. Kita mo yung nanawag na dapat mo support siya natin kay friends biya day, di ba? Yawa jud kay nang buwan. Shit, mag-uy. Di ba? O, tawa. Ugma mo daog ni shoot ni. Asa na mga piskin? Ito ra, gibiyaan sa mga buang. Day, di ba? Namulikat na siya day na una. O, di ba? Gusto mo bayot diri? Ay, wala naman. Day, ganun ka naman. Galing ko pa na bayot. Tugay kayo, Day. Wala day, Okay wala. na, uy, ganun. Ay, asa ka. Kapag kiba mo, wala ko Ah, dito sa laki nga gwapo dito. Ano yung pantag? Nangaslom ka bayot. Nangaslom ka Wala yung bayot. gipatad day. Yung patag, Day. Piso. 5, makadaog ni ugma. Ay, 5 luya. No? I-plastic kayo mo bayot. Nangaslom mo bayot. Plastic yun. Never very na Tawa mo dire! lugar din eh. Mujud ba yun? May pa Ano, ikaw may kapalit ang hagdanan din yun? O ikaw pa mo ani kapitan Bayot, day. nunari kami yung Iskira kapital. ka, day. Abo, di wait, kami may Ay, kapital na ako dire. Kapitan na kabayot. Oh, may sala ka doon. Nahugaw na ako. Hugaw kay bayot. Kami may nakauna ng cakes bayot. Im nangilog lang jug ka. Mujud Im
day, pagkaburikat mo day, di mo pugay mo kakatol. Bayot na namurikat ko bayot, nanipatan mo ko sa luto. Ah, di mo day, wala na. Kakatol si mong bilat, day. Oy, karon kasama ka. Karon sama ka na day. Karon sama ka na nagkwenta. Iwas mo bayot. Nagkuri ko sa mga laki dyan bayot nga, nagpatadraman ko sa luto din. Ay, karon pa rin patadjus kay gwapo wala tigkuan day. Pero kung di pa gwapo day, di ko pataday. O ka mo utok, day. Amo dili pre, amo pre. Ano man para may mo keks day. Dili man good bayot kay mag-una-una ka dito bayot niya. Friends beta day niya, imo minggi ko na open na mi day, maawa na mi day kay dili biya day kami pa nanawag Uy, day. mo. Wala man ko din, ipatadraman ko din kasi mo Dili jud day we kay nagpatad-patad ka day kay gwapo ang laki day pero kung wala na dira ang laki Dali mo patad ko day, sa wa pa jud mi ka mo istorya mo patad niya ka o. day. Istorya mo din. Dapat itapat niya yung feelings si kay. Uy, dili day we kay. Magtago-tago mo ba yung istorya mo? Uy, dili jud ang pa ng kicks dili bayot. Ano man ko bayot na ikaw na bukto. Kamu na ni mo bayot, ibay ka bayot. Wala Okay, bayot, di ka mo tingguran niya kay imo mo mga kugapahan jud pud kaayo. Kuan naman kaayo mo din niya, mga labi jud mo batasan. Wala ka jud kang hawa. Ug gusto niyo nga kuno mo sa laki. Inyong entertain di kay mang mahawa mo mang lako. Day, tala na lang day. Naulaw ko sa mas Naulaw ko maot, ba day. yun? Wala na day, lang tawa yung naong day. Nasa ko i-explain day. Ang tawa yung naong day. Diyos ko day. Kam day, ang bukog day. Nang Gani, gawas day. day, Agi na day. yo. Ano tayo, gabiin na lagi tamang YouTube laki lagi. Ako na. Noon takay na muna na day. Mga naning-nani, mga ana. Ah, ganoon. Nani, Talaga okay day. ka, day. Diyos ko day. Dito No, mo papilapila day. AIDS bayot. Asa. Hoy ginoo ko bayot og laki hisgutan bayot kamo bisig panghada bayot. Ani man guni ako mga bukog ko kay mga model sa USA. Kamo kay mga kamo mo tapot pa mo dito bayot o kay mga butikay biya mo rin magbitay-bitay para anang flag o. Pama mo diri oy, hawa mo, hawa. Uy, oh my God. Uy, lasan kayo sa manok. Uy, bugawon ka na mo ron. Hawa oy, hawa. Shh, shh. Hawa oy. Dara oh, dara kani. Dara ko gipaabot kayo kay kauban. Ali de, ali. Nakoy, chismis nimo. Grabe bay. Bayot. Ang duha ka burikat gay na, to, nagbaklay-baklay. Sukos lang ako day, nipatad ko day. Dinginan ko lang akong giilog ang laki. Niya, Ayun. pagpatan ako, tagan ako sa luna, wala sila, nasukos sila nga akong gikuan ang laki daw gihalas. Unya, wala man ko nagkuan doon sa laki din, nipatad naman ko niya. Nasukos sila din, nangaslong sila, munto akong gipapalayas. Hawa diri. bayot, ato. Dali. Lasan ko tayo palakaw-lakaw patatay. Dara, Mga prinsesa palakon-lakon. Lasan ko Padulong yung ng isla duwa, day. yung bagot kay ko na day. Padulong ng duwa, day. Anong dadara may naisip Dala ka pag bayot? kauban, Lasan lagi ko na niya yun. Pero sa tayo, chismis nyo Ay. Dara oh. Lasan ganda eh. Ikaw itong sindangan. Ah, ba? Ito yung gikuan ng day, Ay, gilalisan. day, kabalo ka ng mga burikat itong friend nga. Isang jud kaayo ba na mo bira jud og keks kanang di jud mo share. Di mo kanon, di mo ganan sa keks, kanang mabugusan mo. Kaysa ko man siya ni Duol. So, mina to, ako na to, di kay, magsige pa mamuguan. Pangita mo glain, di kay, kung ako na, di kay, ganun yung mga ilugon sa ako, masuko lagi mo nga, ako may gipilis sa Bayot, di lang jud may katuod, day nga. Ikaw pilon ka, dili medyo kagwapa, day. Ikaw may pinakaitong diri sa grupo yun. Naman itong mga maot Halimut dito, ka, day, nabura na. mga Ikaw ba tong- sukoy, mga kuhan. Kung nakalimutan ka, day, di ba tayo na-miss ko, tapos sa diha, day, na mo ba sige pansin, day, no? Kaya nahanap siya sa kilis sa mga keks, day. Tawag ko na yung mga lawas, udag ko kay, di ba, day? Daw yung mga lawas, Kayo na, jud bayot. Dili ba yung mga sexy? Hamo day, di mo ko'y paran ako day nga, lamion jud kayo day, piliun ko niya day. Ano man Kamula jud? ka day, sa nag-away-away mo, mo naman mi ato day. No. Day, ulahin ka ang tanan day, wa jud ako gisumbog nimo day. I'm so sorry. Uy, kay, gidoon ba siya sa ako, aday, hangyo, day. Karon, imo din, humana day mo, mura kong ma-dishwasher, ani. Humana day mo niya. Pag-ipon na lang mo, oh, kamo tulo. Hawa, day, be. Hawa. Ingat ako oy. na ka. Hawa, oy. Di ba ako dili? Toy. Uy, kaaslong ba niyo bayot? Uy, dali Nga ba mo kayo ba yun? kamuan Gusto ko mo, day. O, di mo piliyon. Hala, huy, nga na jud ka, day. Di ba man mo jud na? kagwapa, day, mo ni nga na. Day. Di gwapa. You know, Day. o di ko gwapa, di ko pili sa laki. Kamu mo di gwapa kay mo gipili sa laki. Day, kitabunan ni mo bayot. Day, yung war naman, Day, day. dito sa tanan, day. War naming duwa, day. Day. Kwarta mo yung isagpa niya, day. Good. Oo na, kwarta na, day. Bayot. Wala may gwapa. Di ako Oh my bayot, God, day. tama ka rin ba? Baka Pa-feeling naunta, pretty, day. mga na. Kaya kayo nung dumot, altos na dito, day. Ano na sa kicks, day, mas giduganan ang kicks, my gosh. Gani. Simulan kin ako day, no? Ang ganit, day. My gosh, Ganun. like- Magawa mo siya gistoryaan dito rin. Suko ba yun? Suko kayo, day. Di mo na ito Share siya mo ma-sharean, sa day. day. Wala lang ko. Kay basi makadaog pa ko ni ugma, di makakuan pa ko sa kuan ako sa Ah, akong muna, lawas. kay mamayo Okay, sa okay kay ma. Kuan ko keks diri. Lakaw na bayot. Ayo ta to kun na isa. Ito jud kauban ani diri. Kuan kaayo. Uy dara, si ang karaang burikat sa kuan binuangan. Dara si live wire. Uy day. Nakoy chismis. Kabalo ka ganina. Basta na ako'y kuan ugma sa ida akong isulti nimo kay. Galakot ko sa mga bayot mo ang dito day. Mga suya Mga bayot, rabi at diri. eh, murag high blood ka kung ulo day kay
mga makalagot kayo, uma akong i-chismis nimo ang tanan. Sige na. Sige. Yung mga laag sa tadi. Tara na. Tara, let's